What's up mga idol, mayong hapon sa tanan ug sa tibuok kalibutan, maayong gabi, maayong buntag sa tanan. So baguhan pa mo sa akong YouTube channel, please click subscribe button sa ubos and click notification bell para maging updated kayo sa bago kong video. So for today's video mga idol, about sa atong palaliton karon mga idol, arang pagkamahala naman gyud mga idol. Kaingon ta sa ato ang kinabuhi karon mga idol, mabuhi man tinuod siguro atong pamilya pero daot kayo mga idol. Perting mahala sa palaliton, atong sweldo mao ra gihapon, pilit ra gihapon ta sa minimum, daghan pa kayo deduction mga idol pagkapaita sa atong kinabuhi mga idol. Atong 100 pesos karon mga idol, pamahaw ra gid in taon mga idol, perting lisura mga idol. Tanang palalito nagmahal, ang makaluluoy mga idol ang ato ang pamilya mga idol, ug usasad nga makaluluoy sa taon tang manarbaho mga idol. Sa pareho na ko mga security in taon arang pagkaluoy, sige tagtrabaho 12 oras in taon duty sa security mga idol, wala pagid in taon overtime, walay night differential, daghan pa kay deduction. Ang pangutana mga idol, so sa security gi-allowed pa ba na karon ang kasban? Kanang kasban nga gididak mga idol, dako na kay nang tabang mga idol, 100 kada bulan ang gidak mga idol. Antos lang gid mga idol, kay ngano nagtrabaho ta kay naman tay mga pamilya mga idol. Unsay ilahang gididak in town, dawat lang gid in town ta ni mga idol, mga SG mga idol. I hope nga maaksyonan po din taon nimo sa agency in town mga idol. Kay luoy in town kayo ang security saman ko mga idol. Trabaho full time, wala overtime, kada adlaw, kada gabi nag-duty ni mga idol. Ang among excess sa among duty mga idol, 4 ka oras kada adlaw, kada gabi, wala gyud tayo overtime mga idol. Daghan pag deduction, wala sa gid in taon ni nahuna in taon mga idol na ang usa ka security nagsakripisyo para ma-safety in taon ang gibantayan mga idol. Perting lisura, pait kayo ang kinabuhi sa usa ka security mga idol. Di lang, laban lang habang may buhay tayo. Ipasa Diyos na lang natin ang lahat mga idol. Ang Ginoo ray nakaibaw sa tanan sa iyang mga katawan dinhi sa kalibutan. Pila na ka pieces mga idol, pila na ko katuig sa kong trabahoan mga agency mga idol, 8 na ko katuig mga idol. Pero wala gid ko nakadawat mga idol kani kompletong 13 month. Among duty ng isip security mga idol, duty mi mga idol, wala in taon mi dio. Pero among 13 month kuhaan og dio. Muna nga sakit kay sa among dughan mga idol. Among 13 month kuhaan og 4 ka adlaw. Ang pobre gisamutan og kapobre, ang dato hingsamot og kadato. Mahal kay ang palaliton karon mga idol. Ang barato rong panahon na mga idol, siguro burikat na lang sa kulon mga idol, $1.50. Damn! Pero ang pagkaon gani mga idol, sus, presyo nila mo na ginagin ng presyo, di nagikakahangyo pila. Presyo sila sa gatos, pananglitan sa bugas mga idol, mo na gina, di nagitakahangyo. Tuluyan na ito mga pobre mga idol. Malipay ta kay adoong ng Disyembre, makadawat na po din taon tanig 13 man, din taon makadawat din ito 13 man pero dili sakto kapaita. Ako ay isang anak mahirap. Lisod kayo kung maghuna-huna lang ka mga idol sa kalisod karong panahon. Buang ka na lang siguro pag hinuna-huna mga idol, kung imo lang ginhuna-hunaon ginayo ang kalisod karong panahon. Sakit kayo sa buot mga idol. Mauna ubang mga security karon kanahuna na lang gid in taon og panulis, pero sa akong bahin di sab ko mag-inunaan na mga idol. Kaya ang pagpanulis mga idol, di na usara na kaagi mga idol. Kwarta man tinuod ni manulis mga idol, pero usara kaagi. Mag-antos na lang kog panarbaho gagmay og sweldo. At least hinaguan ako, dili pa mabad record akong pangalan. Ang gamot lang, laban lang ta mga idol para sa atong pamilya mga idol. Kapit lang ta, gagmay kay ang sweldo, mahal ang palaliton. Antos lang ta, isalig lang nato sa Ginoo ang tanan mga idol. Nga unta tandugon sa dintaon sila sa Dios, makakaton sa dintaon sila kaluoy sa ilang mga tao mga idol. Maroon dintaon na kundihan ng mga idol, kakaton sila kaluoy sa ilang mga tao, kay lisod kayo ang panahon. So daghan kayong salamat sa inyo mga idol. Usbon ko
palihog kog subscribe sa akong YouTube channel. Click notification bell para maging updated kayo sa mga bago kong video. So, adto ta sa shout out mga idol. Palihog sa ko support sa akong ipang shout out karon mga idol. I-subscribe sa sila mga idol. Binani Corporal Mix TV. Shout out sa imuha idol. Solid supporter. Danilo Ligaspi, shout out. Princess Melchi, shout out sa imo idol Princess Melchi. So, daghang kayong salamat, mauro ko mga idol. God bless kaning tanan.